Maayong gabi, here ako sa kanila ni Lilin kasi mayroon akong importante na isolve dito ngayon. At saka ako'y magpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat-lahat ng mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Dumating na ang Google AdSense ni Leah TV. Please welcome Leah TV. Come here. So, what do you think and what do you say about your Google AdSense? Hindi pa kayo kidukin nagpaabot na. So, imo ning gi-vlog wala? No. Oh, Ako ka video ko kayo na hindi nag-upload siya man ko. nag-vlog. So, ngayon ay i-enter natin ito sa kanyang Google AdSense para makuha na kanyang sweldo. Happy. Og daghan kay salamat kay kung di tungod nimo, di wa pud ko ni ari ron. Yes, it's all because of me. No? So ngayon, ito ay sana hindi ito magka-problema ngayon kasi sahod na ito, Day. Oo. Baka naman mamaya hindi ito ano ba pangalan dito? Leah TV. Oh, Leah TV ko na. So ngayon, guys, ay nandito pala rin si Bossing Alan. Mayaman yan sila kasi maraming nabinta. Maraming nabinta. So, nasaan na cellphone mo? O sige, kunin mo para i-enter na natin ang ay dito tayo para klaro ba dito? Pwede naman dito. Ganyan lang natin, guys. Para malalaman ninyo kung success ba ang pag-apply natin ngayon. Paglagay sa kanyang Google AdSense. Eto, pagkatapos ngayon, ay, Len, Alisa, kasi ang kanyang payment method wala pa. Please welcome Lilin Amuhay Bukid. Hi guys. Ngayon, ang akong account dili na pwede sa iyaha, i-enter sa iyaha kay ngano, maoy gigamit sa Reels, maoy gigamit sa kana ang Facebook page, maoy gigamit sa Mayamiya, maoy gigamit sa Mayamiya Lifestyle, maoy gigamit sa kang Utik Channel. So di bali lima ka account o lima ka kuan ang gigamitan sa akong account. So dili na pwede kay basin ma-overuse magka problema na hinuon. So diha na lang sa imuha as temporary lang ha kuan ato ang kuan account number kay atong i-enter sa iyang payment method. Okay. Na po di receipt gino ko si Madam. Na diri guys. Please welcome Utik Channel. Ang mayaman nga na pordoy. Correct ka dyan. Kunya, wala mo nagtapal. Tapada. Ba mo kong tapal. Daw kay tapada. Ano mo, tapal mo kung uli man to. Dili lagi. Ang katong nawala. Oh. Ginan siya naman kung na ako ang nawala. Di gani. So karon lesson learned nga learned. kung kintay Ay, na kabata mga kay ingana. magtukod kung dakong tindahan. nga wala Na nasa lagi ng istorya lagi nga. Tukog kag dakong tindahan walay sulod. Magtukod kung dakong nga tindahan pero why sulod. Oh. Nya mo na gini mong bantayan nga og magtinda ka, di gini mo na kuan-kuan di ra Gini mo bantayan? Oh. Bantayan gini mo maayo. Ano, nansa kay kape, ano ipanigot magkagdag ko. Giikam. So karon guys, di ana ang kuan ni Leah ay ni Lilin. So ito ang video niya ganyan. So ito ang i-enter natin sa payment method. Pagka human enter sa payment method, ato na dayon i-enter ang kaning Google AdSense pin. La, excited ko. Ako na excited ko Someone is YouTube. coming. So every kuan ma-excited ko kay syempre ako pud sa bayan ning gi haguan og kuan kana ang nga ma-okay ba. Kay murag kanina okay ba niya pag diri sa apply? Wala. Wala no. Bye-bye sa kundi. Igaw sa kundi. Ikaw yan. Bye. Hmm. Bye. Wala. Agoy. Hala, excited ka ko guys. I'm so very happy Mas kay. excited si Leah. Kaya ala! Nada ko kayo. Ala! Char lang ha. Hala, nakuha na ba ni sa kuan? Di ato sa ikuan ang kuan ha. Payment method. So karon kani mo'y atong kanon kay basig kuragi ni nunig di ni mauna. Ara ayaw dili sa tadin sa payment method diri sa payment information. So, Yara,
nagpula siya. Mao nang karon atong tuplokon ni ang nagpula Para pa magputing. para masampak gid siya. Add payment method. Kay murag kauli-on na basan ni siya. Gimi Murag nga. yung taon niyang gipaabot. Ay diha lang kay. Gimi nga na balance siya. Murag Ito, kay bugas-bugas sa agtang nubo eh. Ito, nagidaw kaayo. Oy, tisa pa, beneficiary ID optional man siya, so okay ra. So karon na ay name on bank account unsa man? Tingnan mo dyan. Unsa man lagi? Asa man? Unsa man ang name on bank account? Name on bank account. Oh. Sige. Unsa? Ali dani kur, unsay ali dani kay ngano nag-enter ka? Sige. Unsay name on bank account? CDO. Unsay CDO? Kagaya di Oro City. Unsay CDO? Kagalang di Oro City. Wa si Mariana. Oh, narao. BDO, dili CDO. Video. Nung sa man ni ako an? 1996. Di pa katawa ra mo ni Koreana. Oh, bright din si Koreana, oy. Kay CDO. So, atong ibutanda ni BDO. BDO kasi ang gamit na ano namin. So, ang ipangalan natin ay kay Lilin. Kasi sa kanya ito. Pero before ka muli, B, kinahanglan nga kuan. Kinahanglan nga Account. mag-open account ka. Kinahanglan mag-open account ka kay aglisod ta og kuan na pare sa kang utik mao na kung pilay gikaltas sa kay ingani man gud ang sa kuan sa YouTube naa sila gikaltas na daan. So di kaltas sila sa kuan, kaltas sila sa murag ako nabantayan nagkaltas sila sa kuan sa YouTube nya kaltas pud sila sa video. Mo na ingan murag muna ako nabantayan. So karon atong i-enter ang kay Lilin nga account tani kay para sa iyahan na dahil ni siya ma sweldo sa yang account na pud ni mag abot ang TikTok, tik. isang to ah. Anak Isa na na. pa. Happy ni. Pero ka na ni Potote. Happy ni. 5 kabuk anak ni Putot. Wala, si Putot kay ngano? Pa na isa. Ang iyang anak ni Putot dito sa kuan. Dito sa kanaang Sira ko pertan. Amo siya na. naiilalom sa kuan, mga nipa. Yang gi-transfer dito sa kuan, ilalom sa balay. Adi, sa baan mo to siya kagahapon. Yang gi-transfer dito. Isa na Tingala ko kay ngano nag-igok-igok na dito sa kuan. Di ba yan Ilalom. Napa mo gud gihapon pag baan. Hala, eto na. Ala, ani sa imo kuan Lindy kay ang Sweet BIC atong tan-awon. Swipe BIC. Oh, Sweet BIC. Sweet BIC sa kuan. Katong Sweet BIC cellphone nimo gi-save to ang Sweet BIC wala. Kasi wala. Di tan-aw na ko dahil sa akong saka Naram sa imo bisin. cellphone. Kay kinahanglan man siya og Sweet BIC code. Kay kung dili to mabutangan na dili nato mabutangan sa Sweet BIC code mag-error siya. So kinahanglan nga kuan. Pero ako nang na-save ang Sweet BIC code sa video sa kuan kana ang hinuog na ada ni atong tan-awon. So karon, la, may lang og naa dani kay kung wala dani naa dani sa isa ka cellphone. Aman ko na kuha. Ano na kita? BIC. BIC code. Istorya po diyan. Dos. B. Sweet BIC. Hindi ka igang. Hala, wala dani. Ay, naara. Ang Sweet BIC, di ara atong i-enter ni. Nagani kay naara. Ako gi ko anong kay ngano para dili na ko sa problema. Sweet BIC. Ang Sweet BIC sa kuan Di jud sa imo mag-apply daw. hinguog Dili oy. BNO RP HNM. Mao ni siya ang Sweet BIC diri sa hinguog sa video. BNO RP HNM. Mao ni siya ang Sweet BIC kani kay kinahanglan kay ni siya kay datong miagi nakalimot ko kuha sa Sweet BIC. So katong sa ako pa jud nga account nibalik jud ko sa hinguog kay para ni kuha ko dito kay lisod na og i-search lang nako nya dili mao. Char. Tao guys. So ato nang i-enter 1990. Na Jessica din wala. So sa konti, sa buhol konti lain lang iyan natin no. BNORPHNM. Okay na siya. So atong i-enter ang account number.
Kung saan hindi kay gagmay ra ba kay ni nga number. Unsa man ni Nasi maring Inday sa gawas o. Unsa man ni duha ni ka zero ang primero? 00 lugar na Isa pa rin, Bidi? 140. Oh. Nana? Oh, tanawa sa di. Andi sa di. Sir, Ayaw pag ikuan bi. Tos. Okay. I-double check bi. At may nang ma-double check siya. Le. Ano lang? Okay. Oh, okay na. So karon i-re-enter nato siya. Hala, excited ka ay si Lia TV, guys. Ug tungod ra pod sad sa inyong mga help. So daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. Hala, gignan ka nga papaypayan ko nimo nya. Sorry, nag-upload mo gud ko. Ako pay di. Oh, sige. Ay! Oh. Ato i-double check kay Ginoo ko, may nang ma-double check nato. Ayun na kong nga. Ay! Okay na siya. Andi sa di double check agi. Kuha sa tong kuan. Papel. May nagditag ka nga kuragi. Ug makuragi na Ginoo ko mura ra patag mga unggoy ug mga iring ng gipang bidli. Ay, Ginoo ko bayot. Okay na siya. Pwede na ilagay. Ay na ilabay kay gikinanglan pa na lin. Memorize ni mo na wala. No. Hala! Okay na siya, guys. Wala na nagpuwa. Accept na ang iyahang. Oo, ano na siya nagpuwa kay na. Musli na yung intilito. Hala, diri na mi sa kuan, exciting part. Enter the PIN we mail to your payments address. Buksan na natin ito, mga bayot. Okay. Excited na sad ko. Diba? So, karon Lia TV, anong masasabi mo? Sobra ka. Sobra ka, enjoy? Happy. Oh, happy ay. So, double check gihapon nato ha. Kay, Because of you, I'm so happy. okay. De. Kay kung masayop ni siya, kay kung masayop ni siya, Ginoo ko, mag-back to ko ana pod ni, mag-back to ko ana pod ni email ko ana sad. Mao nang kinanglan nga. Ay, naa din si Kuan, among pinakabunso si Janice, nagdagan siya. Amot ungan, nagdagan siya. Okay, tanamalin, okay na siya? Yes. So, 1, 2, 3, 4, 5. Unom kabuok ang number sa Kuan. Ay. Okay na. Hala. Wow! Complete! Completed. So, karon atong tan-awon sa Kuan. Atong tan-awon sa email. Excited talaga ako, guys. Hala. Atong tan-awon sa email. Ay, kuwat-wat. Di mo makagikulbaan lagi. Kung ba, ay, pag ginhawa man ang kagad ko. Atong Kuan. Get the money. 100,000 in your bank account. Ito, joke lang, guys. So, okay na. Solved na ang Kuan. Hala. Oh, solved na ang Kuan ni Lia TV. Magkasahod na si Lia TV, guys. Salamat sa inyong tanan, guys. O, salamat po dati Maya Mia. Yes. Yung sililin buhay bukid. So, unsa may plano nimo mo uli nakadayon sa Bohol? Yes. Ha? Uban gyud ko, pamilitihin ko. Na, Kanus aman, kanus maguli. pamista pa. Kanus lagi maguli. Mukaport na. O kung makakwarta og kintahay og makuha na nimo imong sweldo ugma. Nalayang kauban ang uli. Ikaw. Si Umak. Oh, na ako kay ako bang ganit ko kung kuan. Ako ka di. Bura. Pero libre mo daw pamasahe. Aw, sige. Ha? Pagtarong diha kay ready na rin ko. Sige, hantod sa makaya. Bitaw guys, daghan jud kaayo salamat sa inyo. Thank you so much sa Kay- inyong lahat, guys. Tungod sa inyo na kuan na okay na ang kang Lia TV, ang kang budog na lang. Ang kang budog na problema pud sad ko sa kuan ni budog channel ni budog kay ang iyahang kuan number hanagin. Yes. Kinahanglan ra ba ito 3D ay kuan ra. Hala. Punta
Chati si Budog Min kay within pa na baya to 3 weeks kung dili na magkuan maawat to sa kang Auntie Mercy. Nga dili na siya ma-apply kay dili na siya ma-apply kay ngano naa man good limit kintahay og na okay na siya pwede na mag-apply naa siya limit nya kung dili dito siya ma-apply na mawala na sa to mag-back to kuan na sa line siya kay kinahanglan man kay sayang sad baya kang Budog kay naa sad baya to yung mga kuan kung mag-google lang gid sad siya pag upload pero kana laging dili sad siya upload agidnon ginako na siya nga ngano maka nag-upload kinahanglan ka mag-upload kada adlaw nya murag si Budog sa dili interesado kay kung interesado gid si Budog kada adlaw jud mag-upload di ba so abang-abang na lang mo sa mga ganap-ganap sa among kinabuhi diri sa bukid nya si Lia TV murag gikulbaan na ni siya nga nalipay nga murag something kuan ambot lang so happy. daghan jud kaayong salamat ninyong tanan sa tanan-tanan daghan salamat